Kagahapong adlaw Hulyo 1 ang unang adlaw din gikatakda ang paglingkod sa mga bag-ong napili nga mga opisyal human natapos ang eleksyon niadtong bulan sa Mayo. Sa lungsod sa Bonifacio ning lalawigan sa Misamis Occidental, gihugupan sa katawhan sa maong lungsod ingon man sa mga barangay opisyal ang unang adlaw sa pagsugod og trabaho sa mga bag-ong napili nga mga opisyales sa Bonifacio. Nasayran nga gipahigayon una ang misa o gisunod ang hamubo nga programa agi og pag-welcome sa mga bag-ong napili nga opisyal sa lungsod. Kinumduman nga niadtong pitsa 30 sa Hunyo, gipahigayon ang O-taking sa tanan nga mga bag-ong napili nga mga opisyal ning lalawigan sa Misamis Occidental nga didto kini gipahigayon sa Bayfront Arena, Oroquita City. Si Vice Mayor P. Manso sa lungsod sa Bonifacio uban sa mga sangguniang bayan og Mayor Ricky Bulahan huban sa O-taking ang mibisita kini sa Municipal Hall aron ilang makita ang sitwasyon og ang mga opisina. Si Vice Mayor P. Manso na mahayag nga di pa niya maistorya kung unsay ilang unahon. Una nilang pagkabaton ila una nga subayon kung unsay nabilin sa mapananglitan sa budget ug wa pa pod nila nakita kung unsay na-implement nga mga programa. Sugod gahapon nata sa O-taking. After sa O-taking, diretso mi ning checkmate din higa biin namin nakauli kay syempre amo pong gina-check kung unsay naa dinhi kay mo pong pag-anhin namo gyud pod after pila ka years nga amo nang gina-check ang mga offices. Sa karon medyo dili pa kayo mi ka istorya og unsay gyoy mauna tungod kay unahon sa namo og check ang og unsay nabilin kabahin sa ilahang mga annual sa labi na sa budget sa lungsod wala pa pud namo nalili kung unsay mga na-implement na mga ilang mga PPAs or unsa pay i-implement og igo pa ba sa mga budget nga ilang na priority. Si Vice Mayor P. Manso sa lungsod sa Bonifacio. Si Mayor Ricky Bulahan usa sa mga priority nga proyekto mao ang water system, ang tubig nga mainom og madala sa sentrong bahin sa Bonifacio aron mapahimuslan sa katawhan og dugay na kini nga gipangandoy sa lungsod sa Bonifacio ang tubig nga mainom sa mga tawo. Hinuon kining maong plano dako pa nga trabaho og ang pagproseso. Amo na maging at actually doon na may point sa agenda sa grupo among i-consider that the most top priority yun na mo ang ato ang pagdala sa tubig nga mainom gikan sa tubod padulong diri sa lungsod sa Bonifacio. Mao ginay number 1 nga priority nga gisinggit sa ato mga katawhan. Ang tinugdan na to na nagyud dito sa Malindang. So prosesonon pa na siya kay mananghid pa ta this DNR sa atong ECC dayon mananghid po ta sa ato ang mga igsoong lumad sa Pambe o mga water rights. Si Mayor Ricky Bulahan sa lungsod sa Bonifacio. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radio sa simbahan, Dubulico 5 Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.